Hello, good morning guys. Ako si Nini Gargar. Matag na po ninyo ang weekly horoscope from August 23 up to 29, 2025, no? Okay, sa dili pa nato ipadayon ang pagsaysay sa atong weekly horoscope, guys. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for everything, Lord. Thank you for the gift of life. Thank you for the blessings in Jesus' name. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. O karon da guys, atong ipadayon na ang pagsaysay sa inyong or atong weekly horoscope, no? Kanang ako guys, dili ko mo sa mga zodiac sign, wala ko mo follow ana guys. Ang ako kung unsa mo nga bulan na tao, ha? Muna inyong bantayan guys. Basig matinga mo ingo January, February up to December, okay? Kung unsa mo nga bulan na tao, kana akong ihatag ninyo inyong kapalaran guys, na kaming inyong kapalaran. Ikan karon hangtod isa ka semana. Karon 23 up to 29, 2025. Okay? Okay. Ang nataw sa January, nakatugad siya nga kung ang iyang pag-abuhaton mali, dili di nindot, daghang masuko, daghang masagmuyo, o daghang mahasol. Mao nga ang iyang kinaiya, iyang gihinay-hinay og bag-o, kay sugod ini nakapahimot sa iyang kinabuhi, o sa umabot nga panahon, nga siya adunay pagahimuon nga nindot sa mga katawhan, nga adunay mga kung doon siya mga grasya nga mabot siyang kinabuhi, nag-share ang uban. Mahimot siyang malipay kay dunay balita nga makurat siya o kini grasya nagyud guys. Mao nga ang January mahimut-anon sa nagpaabot sa mga blessings nga moabot sa iyang kinabuhi nga wala palandunga. Then February, makatugad pod ang February nga kung magpasagad, wala gyud mahimo. Busa una-unahon sa daan kung unsa ang tama o unsa ang mali. Hinuon ang iyang kapalaran sunod karong simana dunay nagpahipi nga grasya. O kini ikalipay niya pag-ayo tungod kay hapit na mabot ang nindot niyang kapalaran nga wala niya palandong nga sukad-sukad. Then March, ang month of March, ang natawa sa month of March, kalipay gyud iyang gibati karon. Doon na siya padalhan or message o unsa ba nga gusto siyang mangutana kung unsa ni. Og ang message mingon nga kahimot ang mahitabo sa iyang kinabuhi. Kalipay og kahimot ayang bation tungod sa mga balita nga wa gyud siya magtuo nga mahitabo pa kini ug wa siya magtuo nga siya malipayon nga adunay tao nga nagmahal niya sa hingpit. Then April, ang April mahimot og malipayon usab. Doon na siya plano sa pag-travel apan na-side siya nga kung mag-travel dapat na extra gyud, no? Extra money. So ingon ana siya sa una kung dunay exist usa pa mo travel parang dili magipit sa panahon sa unsa man. Panahon sa pag-travel sa lain-laing dapit nga gusto niya makita. Then May, month of May. Ang month of May na siya kahimot karon. Daghan siyang plano sa pag-uswag, daghang siyang plano sa travel, daghang siyang plano magnegosyo ug uban pa. Munay musantop sa iyang kaugalingon. Apan karon dili pagyud makahimo siya sa tanan tungod sa daghang kakulangan. Hinuon makadawat siya kantidad nga wala niya damha, di man millions apan tama gyud ang iyang tama gyud ra sa panudlanan og kini ikalipay niya og dako. Month of June, ang nataw sa month of June daghan siya mga pag-alagad. Gusto siyang moasenso, moaminto alang sa umabot sa iyang kinabuhi ug alang usab sa kapamilya. Daghan siyang pag-alagad nga mahimong gusto siyang makasapi dayon para sa iyang panginahanglan. Pero pagkakaron dili pagyud kini mahitabo tungod kay ang katawan usab daghang kulang. Unsay kulang sa katawan? Salapi.
kulang sa budget mo nang kulang pod ang salapi. Mana nga ang pag-alagad maayo kung maayo ka mo budget. Kung maayo ka mo budget, napay mabilin sa imong panudlanan. Pero og pasagad ka, mahay mong moabot ang swerte, pero dugay-dugay pa ni mahitabo. Then, month of July. Ang month of July, kasagaran siya gusto gyud mo kaon sa bisan asang dapit. Labi na sa mga opening, no? Mga restaurant, at iba pa. O kini, ikaymot yun niya pag-ayo. Hinaon kung kini iyang himon matagaron og unya. Ang iyang panudlanan maanab kapaha. Ang gusto niyang paliton, dili na noon niya mapalit. Busa, ang July, kinanglan yun ang budget. Tipid sa July kay nakay planong gusto nga moadto sa laing dapit, mupuyo sa laing dapit sa ato pa magbalay o nindot kaayo. Di na gyud mahitabo kung dili ka mag-budget og tudo. I-minimize ang pagkaon sa lain-laing dapit or pagsuroy-suroy sa laing lugar. Ngano kung makontrol ni nimo, mahimong makasapi kag ubay-ubay og hangalos tanan nimong gusto matuman na. Din ang August, mahimot ang August karon kay nay balita nga makapakurat niya. O kini kay mot gyud niya pag-ay ngano, dunay balita sa usa ka amigo nga naay pangwarta nga ilang sudlan. Kung kini gyud nauna na pag-ayo og unsa kini negosyo man. Pero ang negosyo, inumdumi ang negosyo month of August, no, ang nataw. Ang negosyo may lang sa sinugdanan. Apan sa kadugayan mapahak ni. Labinag di kay balong modala, di maayong pag-manage. Walay pulos, mawa imong kapital, labi na mawa kay ginansya. Mao nga hinumdumi nga ang pagnegosyo dili nindot sa sinugdanan kay active ang mga kaubanan apan sa kadugayan mawa na og kini mawala na gyud sa imong kapalaran nga dili ka pwede magnegosyo kay awas imong palad. Sa ato pa awas, ang awas daghang kwarta mabot. Dali na po ning mahana, muna ang meaning sa awas. Kung mag-budget ka og todo, magpabili na yun ang imong daghang salapi. Pero kung dili ka mag-budget, muawas ra na anam-anam og awas labi na hilig kag mga laag-laag na mahurot ra na og mahimong wala na gyud kay kuot sa panahon sa linides. Then month of September, ang month of September wala pay asenso. Hinuon na sa kwarta apan dili kay daghan. Ang September god dili jud siya kapasagad. Ayaw mag-order sa bisan unsa. Ngano usa na sa makadaot sa imong budget. Kung sikang order ang imong kwarta gamay ra, ma-short ka. Mga kana imong bantayan. Dili magsigig order kay munay makapahak sa imong income. Hinumdumi nga kung maningkamot nga makasapi pinaagi sa pag-budget o pinaagi sa pagtipid usahay, doon na kay makuot sa panahon sa bisan unsang panahon. Panahon sa emergency, may mong na kay makuha, na kay makuot. Apan, kung magpasagad ka, may mong makautang-utang ka, og day magpautang, pero og wala, lisod, panahon sa emergency. Kada ang bantayan September, no? Nga kinanglan, careful, day magpasagad og palit sa bisan unsa. Ang importante ra food, ang importante mukaon mo yung tao og sinina, meaning og ang sinina daghan may isuot nimong tanan mga ingon ang mga tao hala daghan og sinina gisapaw-sapaw nimong sinina nga nindot pero dili na nindot. Mahimong maignoy pud ang magtanaw ini mao nga mga sinina ay pamalit kung masuot na o apay gisi kana rasa sod sa isa ka tuig kung mag-budget ka dili ka order bisan unsa, makatigong jud ka og kini malipay ka sa amubot nga panahon og maayo ko budget og maayo po ka mo tipid. Okay? September paminaw dili nindot nga magpasagad. Ang warak-warak dili nindot alang nimo. Kinahanglan careful ka sa imong panudlanan. Unsay panudlanan? Savings mangunang panudlanan, no? Sa imong sweldo mo save kag 10 pesos ba, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ana nag-i-save nimo kada adlaw dili sulod sa isa ka buwan o 5 ka buwan na kay savings kay og tag 100 day mong save o
Savings 100. So sa isa ka tuig pila naman? Ang isa ka tuig pila ka months? 12. So tag 100. Oh. Di na kay savings muna ang imong himuon September. Kay ngano, kung follow ka sa akong guide, dili ka magmahay. Kay mo asinsong man ka mo uminto sa imong panginabuhi og hangtod mahimong malipayon ka ug wala nay kahasol nga imong bation. Okay? Ang October usab, ang October malipay kaayo siya karon. Nasa nahimo nga nindot og gikahimot siyang sud sa kasing-kasing. O kini gikalipay niya pag-ayo tungod kay na himo na niya ang tanan og siya mahimut-anon og malipayon tungod kay nahimo niya ang tanan og siya nahimong swerte nga wala dama karong simana. Wow, congrats October. Swerte ka karong simana. Then November, ang November kalit siyang nahisanguyo sa mga bayranan. Sa mga utang dire, utang dito, mga ginagmay gud nga mga utang-utang. O wala siya katuo nga makabayad ba siya. Hinoon, sa iyang paningkamot, mahimot siya kay anam-anam na o bidlisiw ang adlaw. Meaning, mo pakita ang adlaw sa kahayag o pagkita niya sa kahayag sa adlaw, mubalos ang kaymot nga iyang unsaban iyang nahibalaan nga nay mga balita nga hapit na gyud siya makalukso sa tumang kalipay tungod kay nahitabo na gud iyang mga pag-ampo og ang iyang mga pag-alagad wala gud siya mapakyas tungod kay nindot ang progress karon nga week. Then December, ang December usab dunay siya plano unsaon gyud pagnegosyo ug makasapi dayon. Unsaon paghimo nga ang tao maminaw niya. Unsaon paghimo nga ang tao upalakpak niya. Unsaon paghimo nga ang tao mo appreciate niya. Hinoon pagkakaroon wala pa na maabot sa iyang kinabuhi nga ni appreciate niya. Hinoon sa coming days nagi mo pakpak niya sa iyang nahimo. Kahimot ang iyang gibati sunod bulan kay naay natugad niya kung maningkamot ang tao nagyoy swerte nga mo abot o kalipay niya nga ilhan kalipay niya nga nay siya ikahibalag o kini mahitabo gyud og sa tumang kalipay madawat niya ang kanti nga dugay nang gipaabot. Guys, naman nagyud ko sa akong task guys ang weekly horoscope no. Okay. O kini sinini gargar mo ingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Magandang buhay po. Mua. Sa hibalag ma.